Karong buntaga guys, may bisugat sa ko ang pag-abot sa kontrabahoan kini oh. Anindot kayo nga talan-aon. Adaan naman ning anindot nga talan-aon nang makita din sa gawas apan misamot ka mabulokon gumikan kaya adunay nagpakita nga singan ani fog. Gabon sa atong Bisaya pa. Naggabon ang palibot guys. O niya ako na matikdan nga mura sa og kaning sapa bitaw kay naam sa mga luwak, nagsubay sa mga luwak sa mga bungtod nga makita sa unahan naa siya sa luwak, subay sa mura siya sapa bitaw nga naa siya sa luwak. Ano tanawa o kaning niya baga ni sa diani sa tubangan yun ayan niliko siya ngadto subay tan-aw sa ta kadit diri sa be kay bago pang ni subang adlaw. Mapay pagsubang sa adlaw. Nindot sa kayo nga talan-aon ang pasunding diha. Atong balikan ni kamunggay. May siya ni mga utan. Niya nalingaw po ko nagtan-aw sa nga lusok sa yamog ba. Nga mitugdon diri sa solar lights na sa gawas. Yamog. Mitugdon dihan dapita. Nagkapadugang po sa kanindot sa talan-aon. Bisan og kanang bugat bitaw atong gibate. Higayon na pa na napagaan gumikan sa kanindot sa talan-aon nga misugat nato karong buntaga. God is good all the time. Grabe ang mga mugna sa Ginoo. Ayaha mga mugna siya lamang naangay sa paghimaya ug pagdaig kay siya man ang magbubuhat. Iya ang tanan nga mga mugna alang kanato gani lakip kita iya man nga mugna mo na nga gitay angay nga ikapanghambog kapasigarbo ika pa kadako sa tumo gumikan kaya ang tanan binuhat sa Dios ug ang pagdaig angay nga ibalik ngadto kaniya gumikan sa iyahang mga lalang mga linalang tungod sa mga dagkong buhat nga iyaha nga nahimo. Mga pasalamatan nato ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Siya lamang ang nagmugna. Siya lamang ang magmumugna sa tanan dinhi sa kalibutan. Palindot grabe ang kakahuyan bitaw. May mga langgam na magating-tingog at mabati. Kanindot kaayo yung bahina. Marag drone ang ako ang kamera sa gwa. Lara ko diri sa kuan nagtungtong sa beranda. Gumika po ka layog sa itong himutangan. Ibubawas itong himutangan kaya marag niyam tas tuk-tuks bukid doon. Grabe yun. Balikan sa ko. Salamat o Diyos. Salamat. Daghan salamat o Diyos.